Hello everyone, good morning guys. So today is September 5, 2024. So today is Thursday. So actually guys, nakalaba ko today. Guys, ayo ko nakamata mga alas 5 kapin. So mauto nakalaba ko, then mga habol nakalabasad ko habol. So daga ko nahimo og buntaga guys. So this is the time to dulhog na sad guys. Duty na sad guys. So on the way na ko, wala pa ko ipamahaw ko ni hapit nila mama. So nagsamok-samok na ko guys ah. As always, Chuki as always. Kani siya inig kabuntag, inig mata ni Papa Sis. Muhatod ni siya sa ubos. Mugukod siya din human. Inig mo padong sa school sigiyan. Muhatod pa siya sa ubos. Then mo balik. Then ako sa Chuka! Chuka! Ikaw ha. Then ihatod sa kunya sa ihatod ubos yung ato na siya dito sa tindahan. So Chuke! Chuke! Dali! Dara ah! Dara Chuke, dali na. Oh, atuon na ni mo Chuk na buing magka-Chuk. Ay, ano na? Ikaw ha. Katuon na ka na ng mga inana ha. Nangita kag hukot. Huktanti ka. Ako naman ni Chuki sa karsada guys. Ali na bing. So, tanawa na sad ang clouds kay very nice na pud kay ang clouds mo kung naka-decide og panglaba kay kuan. Indot kaayo ang kainiton ba. Di man guro ni mag-ulan. So, hayo na kayo ang adlaw. So, nidulhog ko mga alas 7 kapin. Kay mamahaw pa ko sa ubos. Kung naay sudan, di ba Chok? So, mauna to guys. Mudulog na ko sa ubos guys. Very tambo. Hey, gaon sam guys. Nagkuhan mo para panagat. Tabok mi karon guys. Tabok mo guys. Oh, daghang gabong do. Nay taga kanya nga managat. Hi guys. Manakog panyod to, kamo manana mo panyod to. Relax at takadiyot. Maulan kayo ang panahon karon, namatay na kong habol kay wala gibulkas. Ita aron ay nanimahon atong ito iring. May bagong hair guys o tig-in code. Tarunga. Oy, dakuan ang S. Oh. Daku salan ay. Chef. Nawala pikas. Hi guys, nibisita ko sa kong engineer. Sa among engineer sa barangay Tanawan. Kani transfer sa laglaing lugar. Gibiyaan jud ko ni Lodet. Ang katawa lagi na ako kadi mo undang. Ni Bini na kita ginana gapalit gid siya ay. Sana lipay ka is Lodet ang lipay ng bata. Mahal kayo na concert. Kasi galipid iyo. Amoy kalipay yung taon niya siyang Bini oh. Be, sa sulod. Look at pretty niya. Ay, samanta ko. Wala lagi si Kule. Kataos siya. Dili. 8 po siya pero do. Daganang mika eh. Ay, rani si Kule. Amoy kalipay yung tawon sa bata. Daganang mika eh. Kamana na magkwento yung mga sobed.
Ihimo na po sila no drop off. Asa man ibutan ang no drop off? Ha, dihara. Ito gamon mo niya kagimingaw. Aha. Ini Richard. Weeks later. Kung baka din akong ganahan mo sa kasi ang motor ganyan pasangilan ko nga ang ko na pahiles. Isang nga masahiro siya. Ay kung pasangin liha kay gaan na kay Konimo ako ang timbang kay gamay ra si Muha 100 ako si Sinta. Pero okay ra man kung kanga ang motor ko. Kuman ga deliver og mga orders. Mga guys, wala tindahan sa Tospa. Nako kaayo. Kuman ko ga deliver og mga orders guys kay nagpalit ko bahog-bahog. Bahog-bahog. Guys, so actually guys, nana ko diri sa balay. Niabot na ko gikan sa trabaho ang ikuha ko ni Bana. So bati kayo ang atong weather ron kay kataligsik. Kataligsik jud siya guys kanang makasipon jud ni na nataligsikan ra ba jud ko kay kapalit ko og pan. So inom na ko tubig dayon kay siponon mo kaguor ba ni akong ilong basta siponon. So guys, naabot na sa akong anak dara guys. Anak guys sa gadula. Ano akong anak guys. Kung yun ko iho nagkaog-bahog. Buluyagon yun ni kaayo siya. Ay sing bunalan. Si Chucky ni Sakay. Si Chucky ni Sakay. So, bago pang na alas 6 guys, kaya nauli nami guys, kaya sayog uli akong bana kay tugnaw lagi kaayo din kaulan nun, so wala na siguro yung mga customer kaayo, so uli na lang mi guys. Tanawa guys, hayag pa kaayo, nauli nami sa among balay. So guys, salamat sa mga pagsubaybay sa ako ang vlog guys, balag dili katawanan. So salamat kaayo. So ayaw kalimot sa wala pa naka-subscribe ug naka-follow, please follow. Thank you so much. God bless.